Okay, welcome back to another radio show. Maayong mudto usab kanatong tanan, Lukong, Luzon, Visayas ug Mindanao. Good noon Philippines, good noon world, good noon universe. Ano yan usab kita manghigala ni atong tulumanon sa kahanginan. C-on-A Catechesis on Air. O ako lang gihapon kining inyong ubos na alagad Reverend Padre Edwin Academia Akap. Abay no, adlaw na usab karon nga Huwebes na pizza 26 na kini mga higala sa bulan sa Disyembre. So ayaw mo katingala mga higala ha. Kung ang inyong mga kura paruko wala karon din na sa inyong parokya, no? Kay bisan kun medyo lipong-lipong pamigamay. Lipong-lipong pamigamay tungod sa kakapoy mga higala, pero ni ami karos Dumaguete kay magkaroon taon magkaroon ng hapon sugod alas 5 abot na kini pagabi pataas papahigayon mi sa mo ang annual kini Christmas clergy Christmas party, together with our bishop kini Julito B. Cortez, no? So ni ana mga igsoon, no? So padayon lang kita sa atoa nga mga buhatonon ini kabuntuhon ug padayon kita sa atoa nga pagpangalagad, no? Pero ako nang ginaingon ayaw ra mo og balaka, no? Nawala ang inyong kura paroko diha, wala ma-missing in action ang inyong pare din na. Kami ni Amiron Dumaguete kay nagsaulog mi karong adlaw sa among Christmas party. Hala, no? May mudto na kanaton tanan, naginaot kita ako dahil nga timbayaon ug may mudto nga ako mga classmates ha. Bisag na Amiron diri sa Dumaguete pero ako lang gyapon timbayaon, no? Si Father Obing Masyon din ha sa may isla sa Siquijor, ug manusab si Father Dami Hiramis diri sa may Himalalod, si Father Tonton Arnaiz diri sa may kanang Quasay Parish sa kining Batinggil. Ang ako mga classmates sa Cebu, no, basig nakasing-ing pod sila sa Facebook, no? Si Monsignor Tingting Angkahas. Ayan, no? Si Father Agustin, Monsignor Agustin Angkahas. Nga manusab din ha ang ako mga classmates si Father Glenn Vanson, no? Nga to ang liturgist din na sa Cebu. Nga manusab ang atoa usab nga ang akong classmate din ha, no? Sila Father Joseph Anore, si Father Peter Necesario, si Father Narca, no? Si Father Narca, of course, si Father Omid Makusay, si Father Kining pa man mga hingala Milton Medina, Father Kipling Agravante, no? Daghan pa diha mga hingala, no? Ako mga classmate sa Cebu, no? Of course ang ako ang akong mga higala din ha nga mga Cebuano, no? Mga classmate na ako din ha. Kumusta na, no? Si Father Joey Belsinia, no? Si Father Narca, si Father Peter Necesario, si Father Joseph Anore, si Father Ike Herrera, wala na yung taon, dahil na sa laing kalibutan. Yan sa Leyte, si Father Samuel Papa, no? Si Father Dodong Cordobes, yan, no? Mga banggiita na mahigala kini si Father Dodong Cordobes, maayo kay ini mahigala sa music. Okay po si Father kini Samuel Papa, mga banggiita ni kabahing music, no? Ako po dayang timbayaon ug may mudto ang ako ang mga higala diha mga kamadrihan din ha sa may Carmelites Discalced, no? Mga Carmelites mga higala, no? Ako mga higala usab din ha, no? Mga Carmelites Discalced mga higala, no? OCD mo ko sa unang higala, Order of Carmelites Discalced, kanang third order, no? Tertiary ko mga higala, no? Kami sa una din na membro matsatsa diha, no? Sana raw, sa dahala may mudto na kanatong tanan ang hidaot kita nga ana kita ang tanan sa Kapiskayas Panglawas. So sa akong timbayaw no sab ang ako mga paryente na sa Mindanao, si Agnes, of course ang ako ang maligon nga uyuan din ha, no? Si Father Felix, si Chu Felix Academia. Hala, no? Din ha dapit sa may Basay sa atong mga akademya rin na parintig na ako mahigala sila, mga igagaw ng mama, no? Sa mga kwalin na mga akademya diha sa Basay. Nahala, no? May mudto na kanatong tanan ng hina. Of course akong timbayaon og may mudto nga akong mga paisano, mga manhuyudnons, no? Ako mga manhuyudnons. Nahala, no? Ala rin na kita mga higala sa ato ang Saint of the Day.
Bueno ang ato nga saint of the day karon secondary sa atong talaan mao si Saint Stephen, San Esteban, no? Nya atong 36 AD, no? Atong basahon sa kanang buhat sa mga apostoles kapitulo 6 bersikulo 1 hangtod 5. Saint Stephen was a man filled with grace and power who worked great wonders among the people. Member of the Synagogue of Roman Freedom, and matud ba debated with Stephen. The members of the Synagogue of Roman Freedom debated with Stephen, but proved no match for the wisdom and spirit. Brought anger to the crowd, and he was stoned to death. The first Christian martyr, no? Taon na gibato dahil taon ni si Kuano. Si San Esteban sa 36 AD. Kaya nga naman, nakigdebate dahil kini mga membros sa Synagogue of Roman Freedom. And then, wa man yun sila nahimo, muna nga mga tao medyo nangasuko, ug gibato in taon kini si San Esteban. No? So, kasi Esteban, mao ang pinakauna nga martir nga Kristohanon. Yan, no? Nahala, no? May mundo na kanatong tanan, ang hinaot kita, nga ana kitang tanan sa kapiskay sa Panlawas. Nahalari kita mahigala sa ato nga CBCP News, Balitang Simbahan ining kamuntuhon. Cardinal Pablo Berhel David emphasized inclusivity and unity, urging people to break down barriers that divide them. Sa ato pa gihingusgan gyud, no, gi-emphasize gyud ni Cardinal Pablo Berhel David nga ang mga tao dili gyud magbaton og bisan unsang babag sa mayong relasyon sa usag-usa, no? Breaking down barriers that divide them. Nga sa ato pa kutob sa mahimo, maningkamot gyud kita nga maayo ra gitag relasyon sa usag-usa. Balita gikan sa Vatican, Pope Francis, no, kagahapon sa misa niya alang sa Pasko didto sa Vatican, iyang gipanghimugatan kining mga pagtulunan kamatud pa niya, God is our hope. No, ang Dios mao gyud ang atong paglaom, no? Gi-emphasize gyud kini sa atong kalahurong Santo Papa sa iyaha usab nga misa, no, didto sa Vatican, related sa kining midnight mass. Hala, no? May mundo na kanatong tanan, nang hinaot kita ang tanan, nang hinaot kita ang ana kamong tanan sa kaputli. Dili sa kaputli, sa kapiskay. Sa kapiskay sa Panglawas, no? Na hinaot ako nga na kamong tanan sa kaputli sa inyong dungog. Ingon na po lamang ng uban, sus, dili na may putli. Dili kapiskay sa Panglawas, no? Na kamong tanan sa kapiskay sa Panglawas. Okay, no? Klaro? Lala, no? Magbunto na kanatong tanan, padayon kita sa ato ang pagtimbayak. No? Ari kita manghigala nga ari kita sa mga importante mga punto sa ato ang pamalandong. Abi, no, pagtisas man taro, no, mo itong pamalandungan ang bata lying in the manger. Ayan, no, bata lying in the manger. Why? Because there was no welcome in any home and had no room in the inn. In our time, no, nganong naabot man in taon to ang ato ang mahal ang atong Ginoong Jesucristo sa pagkabata dito man in taon kini siya gikuan ba kana bitang gipahigda dito sa kini bitang pasungan sa baka, no? Pasungan meaning bulutangan kumpay niya, no? Kumpay dito, no, mga kumpay nga gibutangan gihapinan in town aron dili kayo katol ug dito in town gipahigda ang batang Hesus pastilan kaluoy, no? Nya usa man ang nganong nahitabo man kato because there was no welcome in any home and had no room in the inn. Sa ato pa wala siya welcome sa mga katawhan dito sa Israel, sa Bethlehem. Ayan, no? And in our time, we pray that we are not full of ourselves. Kita mismo, sa atong pamalandong sa bata nga naghigda diha sa pasungan, mangampo kita nga unta dili pud kita full of ourselves. Kana bitaw puno bitaw punta kayo sa atong kaugalingon bang mga priorities ba, no? Full of ourselves. Kana bitaw puno kay atong hunahuna sa atong mga kahuna-huna nga para ra gyud nato, no? Kinahanglan nga matud pa we are also to have space for God, no? Kinahanglan nga gahinan pud natong lugar ang Dios sa atong hunahuna ug kasing-kasing, no? Kay basin ba og
wala po'y lugar na ang Ginoo kaya nga ato full kana pero kita gitawag nato full pack na sa mga pang ato ang kaugalingon nga mga priorities in life, no? Kinahanglan nga dili gyud nato na i-full pack. Full pack, no? Full pack, no? Nga maayo gyud nga aduna gyud po tay lugar para sa Ginoo. Sama ni Kristo ba? Nga naa gyud po lugar si Kristo diha sa pasungan. Unahay walay lugar si Kristo dito sa mabalay, dito na lang in taon sa pasungan. So, basin pag maingon po ta ni ana ba nga sa atong kinabuhi murag ma-full pack punta sa ato ang mga matud pa mga priorities, no? Ato ang mga gitawag natong biases ug daghan panguban muna nga wala na hinuoy lugar ang Ginoo sa atong kasing-kasing, no? So kita, we should not Jesus should not stay in the manger because we welcome him into our home and enthrone him in our hearts. No, sa ato pa sa atong kung sa atong tempo pa kana dili yun nato tugutan nga si Kristo adto gihapon magpundo sa kining pasungan sa baka. Ato siyang i-welcome sa ato ang tagsa-tagsa ka mga panimalay ug ato siyang i-enthrone o sabi sabot og i-enthrone ato siyang ihimuon nga hari diha sa ato ang kasing-kasing. We will enthrone him in our hearts. Okay? Hala no padayon sa padayon ta mga higala sa ato ang mga buhatonon ni ining kamuntuhon kumusta na mga taga Facebook. Ang atong mga kaigsuonan nga mga taga Facebook. Yan no. Wala ba na taon bagay mo gipang book yan. Kuyawan mo sa tawag. Kamulo ba mo sa among sinubyahan, sinurtahan nga pinulungan sa manuhoyon namo kanang gibuk-buk mura ba o gikulata ba. No? So mana nga mo ingon ta nga kumusta na mo mong taga Facebook? Wala ba dagoy in town mo gipang bukbok? Yan. Nakakatawa na taga may ni Gala mo na ginaingon nga katawa na lamang ta bisag dili katawa na. Nala no kay mudto na kanatong tanan. Kumusta naman no? Kagahapon mga Gala kapag 25 gyud ba? Nanaog ko gikas kumbento kaya ako ang kumbento diri sa Yungon. Tulo man ni kaandana. Nya na ako nagpuyo sa ikaduha ka andana. Ano nya nanaog ko mga alas 5 na kay magrosaryo malagi mi. Sayo mga doon na malagi mi Dawn Rosary. Pag naog na ako dito yung tao mga tigulang. No dito na pitch makay makita naman kay grills man lagi among alad, grills man. Pag naog yun ako, dahan-dahan niingon ako. Merry Christmas, Father. No. Merry Christmas po, sister. Ingon dayon siya na ako. Mangayo may pinaskuhan, Father. Sayuha po kayo ninyong mga yung pinaskuhan, no? Pero nakapamalandong mo yapog ko, no? Ang panghatang di ay wala mag-agad og oras. No? Doon na gid ay mga ang buhat sa kayo ba? Ang buhat sa kayo wala mag-agad og oras. Ayan no nga pare ito nga alas 5 pas kadlawon. Father, saman sister, ngit-ngit ko kayo pa. Ang mga finish ko yan, Padar. Nahala, sige, tagaan mo ron. Magmisa usa ta, ha? Magmisa usa ta, kay magrosaryo pa man ko. Dayong paghuman, magmisa pa man ko. Kabalo kag usay tubag. Balik na meron, Padar. wala ni Apelos Rosario. Wala po ni Apelos Misa. Yung niana, no? So, okay na kasabot na santa, kay ang ilaha yung tuyo. Bauman lagi ang pagpangayog pinaskungan. Wala na pro. Kung ang ako ang pamalandong ato is nga ang buhat sa kaayo di ay wala mag-agad og oras. So, sama gud sa nahitabo kang Kristo no nga to ang manunubos nga sa iyang kadato no wala mag-agad siyang kadato ang iyang pagluwas kanato. Kung kinahanglan nga adto siya muhigda sa pasungan sa baka, muhigda siya didto. No, Kastilano. Makaingon kita nga pagkawalay kinutubang gugma sa atong Ginoo. O yan no. Hala no, padayon ta mga higala sa ato nga mga buhatonon ari kita sa lain nga topic. No, daghang man tang mga topic diri. Topic ba mga higala no. Okay, ara na ta sa mga pangutana. Kini pangutana ha mga higala. Kuan kay ni siya kanang og sa ato pa na lala kay na mga pangutana ha. Kaya kung dili ta ka maong mutubag ini delikado kay madanitas laing pagtulunan. Do Catholics worship statues, no? Statues and other image. Ayan, no?
Kitang mga Katoliko nagsimba bata, gisimba man nato isip Dios ang mga estatwa ug ang mga imahe. Ayan, no? So ang tubag nato na mahigala ato kanang mabasa sa CCC, no? CCC, masama ng CCC, Catechism of the Catholic Church. Religious worship is not directed to images in themselves, considered as mere things, but under their distinctive aspect as images, leading us on to God incarnate. No, atong balikon ha. Religious worship is not directed to images in themselves. Sato pa ang atong pagsimba, wala gid nato na gitumong sa bisan unsang imahe or estatwa, no? Pero ang maong mga butang ato rang giila nga butang ra gyud gihapon, ordinaryong butang, but duna na siya'y kalainan tungod kay kining maong mga butanga nagtudlo man kanato paingon sa Ginoo nga nagpakatao. No, si Jesus ba? Si Jesus. No, God incarnate. Ginoo, Diyos nga nagpakatao. Nya kisa man Diyos nagpakatao si Kristo. Sa ato pa, ang ato di ang pagsimba wala ginato gitumong mismo sa imahe, kung dili sa matud pa distinctive aspect, no, ang gamit nga mag atong nga sa ato pa ang ato nga ang naa sa atong hunahuna ang atong gikonsidera diya sa atong hunahuna mao nga kining maong mga imahe nagtudlo or naghatod kanato, nagtumong kanato ngadto sa Dios nga nagpakatao. Sa ato pa mura ba og signage ba ang mga images, murag mga signage ingon niya, no? No, klaro ba? So klaro na ha. So we don't worship statues and other images, but we consider their distinctive aspect as images leading us on to God incarnate. So, klaro? Ala, no? For Catholics, these sacred things conveyed something about God, but are not God themselves. It only represent or tell something about some aspect about God. Images only represent God. Sa ito pa, nag-represent na ginang sila nga itong mga images. For example, crucifix, depicted the sacrificial God. Sa ito pa, ang krusipiho, nagtudlo ka nato, nagpaila ka nato sa usa ka Diyos nga nagsakripisyo. No? Unya, Mama Mary, nagtudlo ka nato nga si Kristo Diyos ug tao nga matuod. Kaya nga si Mama Mary, tao lamang apan nanamkon siya sa lalang sa Espiritu Santo. Doon naman gawin mo ingon mo higala sa Deuteronomy Kapitulo 8, 5, versikulo 18. Ayaw ka mo pagkulit o larawan sa bisan unsang butang atua sa langit o sa yuta o sa tubig ilalong sa yuta. No? Mura ba na-generalize gid siya, no? Kini sa Deuteronomy 5, versikulo 18. Nga sa ito, pabuti pa sa buti ini nga ang tanan gyud nga mga graven images ginadili gyud. Pero matingala ka, kaya kung natong basahon sa Exodus Kapitulo 25, versikulo 22, nagsugo man po ang langitong amahan nga pahimuon si Moses o kining arka sa kasabutan. Mamampunaan man po na sa Exodus Kapitulo 25, versikulo 22. Unya, sa Números Kapitulo 21, versikulo 9, matud pa rin, nagbuhat po si Moises og bitin nga bronze o tumbaga ug gibutang niya kini sa tumoy sa usa ka tukon. Ug kun ang mapaakan og bitin mutan-aw sa bitin nga tumbaga dili sa mamatay. Ito pa mismo, no, ang atong langitong amahan nagsugo kang Moises nga maghimo pog mga images. Buoti pasabot ni ini nga ang maong kasuguan di ay sa Deuteronomy Kapitulo 8, 5, versikulo 8, adunay exception. No? Exceptions. No? Klaro ba? Kaya kung wala pa exception, dili gud unta sa musugo ang Ginoo nga magmuhimo si Moses og kining bitin nga tumbaga o baka cherubim diha sa arka sa kasabutan sa Exodus Kapitulo 25, versikulo 22. Hato pa ang maong kasuguan sa Ginoo sa Deuteronomy Kapitulo 5, versikulo 8, aduna di ay exceptions. Naklaro? Ano? Unya, of course, ang buti pasabot nga ang mga kining imahe
nga nagtudlo kabahin kang Kristo, exempted gina siya. Kabahin sa Dios Amahan. Sama pananglit sa bitin nga tumbaga. The serpent symbolized the sinfulness of the people in the Garden of Eden. Nga sa ato pa ang mao nga bitin nga tumbaga nagrepresenta kani sa pagkamakasasala sa tao. Nga sa ato pa kung mo hinulsol sila sa utang nagtanaw sila sa bitin o hinulsulan nila ang ilang mga sala, pasayloon sila. Klaro ba? Muna dapit ang mga pagtulunan. Unya kabahin sa kining Exodus Kapitulo 25, verses 22, kining arka sa kasabutan nga no kirubin. Nagpasabot kini nga ang maong kasabutan no tali sa Dios ug sa tao kining gitawag natog stone tablets no kanang balaod 10 commandments. Sugo kini sa Dios ug balaan kini. Kay kanuman anaa man ang mga angheles sa langit. Inubanan man gyud sa angheles sa langit. Sa tupad, wala gidili. Kaya nagtudlo man, kabahin sa mga butang nga iya sa Diyos. Nga kining mga santos. Nagtudlo man po ni sa mga butang nga iya sa Diyos. Kaya naman, nangahimo man ni mga santos ni mga tawhana tungod sa ilang pagtubag sa kaubuto sa Diyos. Sa tupa, kung doon na magani imahe kabahin nila, wala na gidili. Klaro ba? Klaro? Sama pa nang lit sa kining gitawag na to cross. Wala ginagidili. Kanang krusipiho, kanang tudlo man kana kabahin sa Dios nga nagpakasakit alang sa mga tao. So in other words, amot akong ipasabot mga igsoon nga naa man gyud tinuod sa Deuteronomy Kapitulo 5 versikulo 8, pero adunay exceptions. Naklaro ba? Dili gyud na siya generally nga maura gyud rigid, kundi aduna na siya ay exceptions. Aduna siya ay kanang gitawag na to gipili nga dili apil tanan. No, klaro na manano. So images that resemble humility, repentance, no, cannot be considered idols, but an instrument that points to God. That points to God. No, klaro ba na? Klaro na oh. So ingon ni anak mga higala no kinigong isyuha kabahin sa kinibang gibitag nato kinibang kining kabahin sa do Catholics worship statues and other images. Kuan kini siya mudyo ni siya gitawag na talandugon kayo kung dili ta kayo kakuha ni ini labi na mga Katoliko kay mao man gyud tay matud pa target gyud sa mga laing pagtulunan madala gid ta kay gamitan man kag Biblia nya di ta malimot nga ang mga word ang mga pulong sa Dios gamhanan nga sa pa kung gamiton kini bato kanimo may puruhang madala gid ka pero kung aduna po kay inog tubag ni ana no nga pulong sa Dios gihapon dili ka madala kay ngano man do naman po kay ang imo pong pulong nga gigamit gamhanan man pod no klaro ba so man nga kung dunay mo ingon nato nga gamitan ka sa Deuteronomy 5 Kapitulo 8 gamhanan ra ba ni siya kay pulong kuno sa Dios gamiti po dayon og pulong sa Dios no kining Exodus Kapitulo 25 versikulo 22 ug Números Kapitulo 1 versikulo 9 kay gamhanan po na ang mga pulong kay iya manggihapon na sa pulong kay kanang kita ko nang ginaingon ang pulong sa Dios gamhanan gina siya mura na siya og duha ka ura na sa punyal nga adunay duha ka sulab pero aduna po kay imo doon na po kayo ikatubag-tubag, dili kayo maka matud pa makaon pagkatarug kanimo tungod kay aduna man kay panagam. Klaro ba? Sa to pa kung adunay mo ingon nato nga naabaya sa Deuteronomy Kapitulo 5 versikulo 8, ayaw kamo tinuod ka na pero adunay exceptions ni ana. Exempted ang mga imahe sa mahal nga birhen, exempted ang imahe ni Kristo o exempted ni ana no ang mga imahe sa mga santos nga naman tungod kay sa CCC they have their distinctive aspects that lead us on to God incarnate kasi ito pa kining mga imahe nga niya kanato mudala kini kanato ngadto sa Dios naklaro ano so dinhi lang una kita ko ba ako lang gihapon kini inyong ubos nga alagad Reverendo Padre Edwin Academia ka manamilit na usab kaninyo ug manalangin kanato ang Dios nga makagahom tanan Amahan Anak Espiritu Santo amen. Good noon Pilipinas.